Gireklamo sa pipinag ka mga residente sa sitio Tangki, Basak, Lapu-Lapu City ang mga binakbak nga nitso sa bakanting luna nga iya sa kaparian sa Missionaries of Sacred Heart kun MSC nga haduol ra usab sa ilang mga panimay sa Mundapit. Si Luan Mirundina adunay live report. May Bab, ang baho sa mga binakbak nga nitso ug ang pagka-contaminate sa water source ang pipila sa mga gikabalakan sa reklamante. Sa mga hulagway nga gipada sa RTV Balitang Bisdak ni Adeline Enriquez, makita ang mga binakbak nga mga nitso nga nagtipunog sa usa ka bakanting luna nga iya sa kaparian sa Missionaries of the Sacred Heart kun MSC. Gawas sa mga buak nga lapida, may nasagul usab nga ubang mga basura. Matod ni Adeline, mag-unom kabuan na nila kining nabantayan o gani gi-formalize na nila ang ilang reklamo o giduso nila kini sa City Hall. Bisag mo yung tag private property ni kay sa pare ni siya nga property, pero ang kanagong yan lang gidump diha is hazardous waste na, which is di gina siya pwede bisag private na ang imong property kay namay mga residente nga nagpuyo na mga silingan. Gisubay sa RTV Balitang Bisdak ang dapit ug nakita namo nga puro mga anapog na lang ang gitambak sa dapit. Wala usab kami makatimaho og baho sa patay o baka sa basura. Nagdumili pagluwat og pamahayag ang mga caretaker at ubangan sa kamera. Nabalaka si Enriquez nga posibleng masambugan og hugaw ang tubig nga gikan sa ilang poso. Iniguan ang tubig muadto gina sa deep well. Unya ato kaligo ihugas na to say makainom pagay tawo ta kay baw. So padong sa ato ang panglawas. Unya COVID bay taron, pandemic ta. Di lang siguro ta mamatay sa COVID kundi unsa nga kagaw. Wala na muluwat og pamahayag at ubangan sa kamera ang ubang mga residente sa dapit apan ilang gipasabot nga wala usab sila'y natimahuan. Sagad usab sa gamitan sa tubig sa poso, panghugas lang ug pagpanglaba. Matod ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga nadawat na niya ang reklamo ug may patawag og tigom uban sa kaparian sa MSC. Ato ang gi-call ang attention sa pare nga kun doon naman gani ilang mga tao mo tan-aw gyud nga dili gid maapilan og mga bukog no. Giangkon ni Reverend Father Renante Joseph Ga, Kora Paroko sa Birhen sa Regla, nga gikan sa Humay-Humay Catholic Cemetery ang mga binakbak nga nitso. Iyang gitataw nga walay bukog sa tao nga nasagul niini. Ila ra usab kining napalimpyuhan human sila maisyuhi og citation sa sentro. So wala gyud mga ingon nga mga skeletal remains nga na dito no kay secret, that is secret. So gilahi ko ng mga bones dito naman ito bone chamber diri sa Humay-Humay. Private howler among gi-contact, nagbayad ni dako-dako po lang gibayaran para makabuan na diyan sa Basak. So karon anapog na ang naadiha. Babi saad ang Kora Paroko sa Birhen sa Regla nga dili na mausab ang hitabo tungod kay naka-hire na sila og private hauler ug ang tanang mga binakbak nga mga nitso atuan nagilabay sa barangay Binaliw. Bob? dahil salamat Luan Mirundina sa imong live report.